Dara mao ni siya guys, oh, ang amuang agianan. Palugsong. Hindi kayo. Dire, mahabot ka dire. Ibig ka. Cave. Taas kayo siya, no? Nakita lang dari ang daghan kayong mga kahoy. Kahoy. Gamot sa kahoy. Hoy! Kaya buyag. Mainom na Ay natin. tubig diri. Mainom ni? Hoy, Makaligo, mainom ka. hugas o plato, ang tubig mainom, drinkable water. Para buyag tinaw, no? Nasa kuan. Kailangan dili maligo. Dili ka doon maligo. Mahal ba? Trato lang sa nila. Hunas karon diri agas ang datso ay daghang mga bato. Ana mga bato. Anaplin sa dagat, daplin sa baybayon. So naay makita na to mga gagmay nga mga isda. Ang isda diri guys o gagmay. Wala lang tayo makuha diri mga kinasun. Ang na-other is mga gagmay nga isda. Grabe ka, nice kaayo sa kakuan guys, oh, sa view, sa kakahuyan. Munay nakapalibot diri guys, mga punong kahoy, naay mga bato. So gwapo kaayo siya guys. So na ay daghang mga lumot-lumot guys sa daplin. Lumot mo siguro na siya.